Ang gugma mula hutay, unang sulat ni Apostol Pablo ngadto sa taga-Korinto kapitulo 13 bersikulo 7. Mauni ang ika-12 ug katapusang mulagway sa gugma. Unsa man ang buot pasabot ni aning gugma nga mula hutay? Well, ang tubag niya na magdepende sa sitwasyon sa ato ang kinabuhi. Para sa mga bata, ang gugmang mula hutay mao ang pagtahod sa mga ginikanan. Mao ra ni sugo sa Ginoo nga dunay saad nga tagaan taglugway pa sa atong edad. Para sa mga batan-on, ang gugmang mula hutay buot pasabot, true love waits, maghuwat ta sa saktong panahon. Ayaw panghilabot ag ayaw pahilabot. Mubalik ta, mutuo ta sa kinaraang kinaadman nga ang virginity atong kaputli mao gyud pinakamahal nga atong ikagasa sa atong bana or asawa sa adlaw or sa gabi sa ato ang kasal. Para sa mga minyo, ang gugmang mula hutay mao ang pagpuyo nga ng mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kasal, nga mag-inunungay sa kapait ug sa kalipay, sa kapitos ug sa kahamugaway ug sa sakit ug sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon mubulag. O di ba? Hangtod sa ikamatay. O daghan kayong mga minyo na panahon na gani sa kapitos, kalisod, mga problema, mga pagsuway, sakit sa lawas, mahanaw na mawala na. Nagpakita lang gyud nga dili tinuod ang ilang gugma. Mao na nga para sa ato ang Ginoong Hesukristo unsa may tinuod nga gugma, unsa may gugma nga mula hutay. Gugmang mula hutay mao ang pagpinasayloay, mao ang pag-antos, pagdawat sa realidad sa ato ang kinabuhi, pagdawat sa kabubuton sa ato ang kinabuhi bisan pa og ato ng ikamatay. Mao nay gugma nga tinud-anay nga mula hutay.